Gihugtan pa sa Joint Security Forces ang pagbantay sa seguridad sa syudad sa Davao, ilabi na sa pag-check sa border control points human sa nahitabong bus explosion sa Purok Nangka, Barangay Making, Parang Maguindanao ni adtong adlong Domingo, Abril 24, 2022. Matod ni Task Force Davao Commander Colonel Darren Comia, gipanganti nila sa security sector nga dili makasulod ang mga terorista ug mga daotang elemento nga adunay planong daotan dinhi sa dakbayan. Nakig-koordinar ang Task Force Davao sa intelligence community ug sa ilang counterparts sa Central Mindanao. Gibutyag ni Comia, wala may specific threat ang dakbayan apan giawhag niini ang publiko nga ipatuman ang culture of security ug i-report kung adunay mga suspisyosong individual, aktibidad o butang sa palibot. I assure the general public na patuloy ang gumagawa ng paraan ang inyong Joint Security Forces makita ang mga bagay na kakulangan para nang sa ganon mapunaan natin at ma-ensure talaga na walang makakapasok, walang makakapunta sa Davao City or even act of terrorism ay hindi mangyayari dito sa Davao City. Sa report sa mga otoridad, unom ka mga pasahero ang angol atol sa pagbusikad sa likod nga bahin sa rural transit bus tungod sa gibilin nga improvised explosive device kun IED. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.